Maing adlaw sa tanan no. Kanang inyo nakita nagbiyahe mi ana. Kay ang bugay na mong anak. O tara ko nakita ko ninyo, ga-drive ko ana. Wapay ligo na ha. Sayos buntag kining bugay na mong anak. Ang dalagita, dalagingding na mong anak. Makig-adto nag 7-Eleven kay naa siya paliton daw katong murag itlog. So kana naning kamot taon min hilamos. Awagay ko kahilamos. Nang himasa ra kog nang hugas. Sayo sa buntag pagmata. Kay makig lakaw na among dalagang gamay. So nag-drive ta diha nga nakakapi na ta. Oh, kana nga kalsada no paingon na siya Barangay Bula, Jinsan, General Santos City, South Cotabato. So napansin niyo mga dol, wala na kay taga-upload og kanta kay medyo na busy man ta. Sa karon ang atong voice na to lain kayo kay nakasinati tagkuan kining Subaw sa Bisaya pa. Bisaya ba ng Subaw? No? So dool na mi sa 7-Eleven ana kanang building nga dool na lang 7-Eleven na. So inigabot teron siyempre dili pa busy ang dalan, dili pa pud busy ang parkingan. Hamugaway ra kay parkingan diha sa 7-Eleven. Medyo sayo pa man. Mga alas 8 kapin, mag alas 9 ng mga orasa. So nag-upload ko gyud ani nga video mga dol para di pud boring ang atong channel diri mga dol ha. No, salamat sa mga tigsubaybay. Diyan nagparking na ko di mga dol nanang 7-Eleven sa left side. Kita nyo na, di ba? Kanang kulura o 7-Eleven. Na yung mga kuan diha mga pulis nga UGT. Diha wala lang kay nato gibidyohan kay sig makasab-an ta ba nya ma-upload ning video. So diri ra ko nagpaabot sa gawas, paabot ra ko nila na ako sulod sakyanan, wala ko mong gawas. To si Daday ni gawas na kay na siya paliton sa sulod sa 7-Eleven lagi. Mao ra pud ituyo na mo diri. Nana mga dol. So usbon ako nagpasalamat ko sa inyo nga sige gihapon mog tanaw sa kong mga video diri. Sig paminaw sa kong mga kanta nga inusab parody song mga Bisaya version. Thank you kayo. So di pa busy ang dalan. Ug usbon ako salamat kayo kanyong tanan nga sige subaybay sa ako Thank you. God bless. Bye-bye.